teacher gagamit og English term na red kay mao may naandan sa mga bata. Red. Unsa man na? Very good ka. Payong. Ang color sa payong? Red. Red na payong. Kana, unsa man na siya? Sakto ka. Kalo. Ang color sa kalo, red. Red na kalo. Karon, naatay sakyanan. Ang color sa sakyanan kay red. Red na sakyanan. Kana, unsa man na? Sakto ka. Langgam. Naglupad-lupad ang langgam. Ang color sa langgam kay red. Red na langgam. Kana, unsa man na? Sakto. Mansanas. Nakakauna ba kag mansanas? Ang color sa mansanas kay red. Red na mansanas. Karon mga bata, unsa gali ni nga color? Sakto ka. Red. Karon mga bata, atong linginan ang hulagway nga color red. Ang unang hulagway kay alibangbang o payong. Ahaman ng hulagway ang color red. Sakto ka. Payong. Very good. Sunod nga mga hulagway kay kalo o libro. Ahaman niini ang color red. Sakto ka. Ang kalo. Sunod nga mga hulagway kay sakyanan o kahoy. Ahaman niini ang color red. Sakto. Sakyanan. Ang sunod nga mga hulagway kay sapatos o langgam. Ahaman ni ana ang color red. Sakto ka. Langgam. Ug ang sunod nga mga hulagway kay mansanas o bulak. Ahaman ni ana ang color red. Sakto ka. Mansanas. Very good mga bata. Atong utrohon. Unsa gali ni nga color? Sakto ka. Red. Daghang salamat sa pagpaminaw mga bata. Hangtod sa sunod na higayon. Bye-bye!